I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga igala, niyang sumpay ning na ginapostang sugilanon. Kwaki, Duki! Nang, Wa si Paeng, nilakaw siya. ha? Umugog ko mangita ni Paing nang. Ikaw may akong tuyo. Ah, Magkuha raman ko sa imong dawat-dawat. Gisugo raman kong mama. ah, Abi, ready mo nangita Ay. kong Paing nang? Siyempre, oo. Amigo good mo. Abi manggod akong mangumusta kaniya ba? Aw, okay raman ka siya. Ay, dili gud okay. Kaya di naman ganahang mugawas. Bisag udsaon akong ingon nga mugawas, musuroy. Dili gud kay mauwaw pa kuno sis mga tao. Parehas karon oh. Pagkadungog sa imong tingog, didagan dayon sa taas. Abi na kong nilakaw siya nang. Ha? Ay, Kasabot ra ko nang. Kasabot ra ko. Ay, kabala ka nang. Wa kay gisulti. Wa si Paing dinhi. Nilakaw siya. Ha, sige na nang. Ako na lang kung ano para sa imong dawat ng be. kadali. Magkuha kong kwarta. Luya nagsabil. Si Pia. Lagi! Namuwagod siya namuwa siya ba ay pagka-realize niya nga si Pia siya. Kung ako ka itong bisitahon si Paing, isip higala ba? Ganahan pa ka mo bisita niya, human ka niya try duri? Di mong gani ko ganahan, nga dili ko ikaw. Okay naman ko. Ang problema lang, kung lainon niya sa pagsabot ang atong pag-adto, Maugani, di na lang ta mo adto. Labi na ikaw, ayaw na pag-adto. Dawat-dawat? Ay, oo, oy. Nagkuha ra sa akong hatagan sa dawat-dawat. Sa ato pa. Wa siya manhi tungod nako. Wa gyud. Dili day ako iyang tuyo sa pag-anhi. Dili gyud. Wa day siya mahingawan ako kung mauna. Wa gyud. Di giday ko importante para niya. Dili gyud. Wa giday kay pakina ko ma. Wa gyud. Unsa to? Unsa to, Paeng? Wa giday kay pakina ko kay wa man nimo pagkonsensya hasbi yaron mahingawa unta sa nako. Ay, uplok ka man ding dako. Ako siyang gipakonsensya, oy. Pero wa ramang good siya. Niingon raman nga okay ramang kahaka. Mautong akong giingnan nga dili ka okay. Gani, di nakaganahang mo gawas. Pagkadungog lang gani ni mo siyang tingog, ni dali man gani kag saka. Ibo siya gisultihan sa tinuod. Wa di ko nimo ilimod. Ay, nilimod lagi ko. Pero nasipyat ko kadugayan tungod lagi sa tuyo nga pakonsensyahon siya. Askan. Mamasad, uy. Ay, paghilom di Paeng, oy. Ako para ba imong basulon? Kitsab di ako basulon ma. Asimok! Ha? Tungod kay siya gid ang hinungdan ining tanan. Kung dili pa lang tungod sa iyang pagtag-antag-an, dili ka makahuna-huna atong butanga. Bitaw ba no? Sa gyuding imuk tanan. Iya gyuding sa... tanawa ra gud unsa ang klase sa pangutok ang inahan ug anak. Bisan ang ilang kayabag, ako gihapoy sa daan. Haskang. Bitaw. Oh. Kinsa to? Ako ang imong konsensya. Ha? Yes! It's me. Agay. See? Gisakitan ka. Meaning, wa ka magdamgo ug wa ka mag-imagine. Tinuod ko, I'm real. Pero, paminaw ha? Pasabton ti ka. Actually, dili ka ikaw ray naingon ini. Nga gipakigsultihan sa iyang konsensya. Mas naguna pa gani nimo si Paing. Ha? Katong time nga giingon nga may anghel nga nakigsulti niya. Siya ra to. Siya ra. Iya ra tong konsensya. Mao ba? Mao kayo?
Posible din eh. Posible kayo. Sa utok sa writer. Why imposible? Mao nga magkapatuyang ra kita dinhi bisag asa ta maabot. Bisag unsay mahitabo. Why imposible? Pero dili ka kumurag nalisuan sa pangisip ini? Oh, murag yun. Oh. Pero ayaw ka balaka. Mura raman. Wa man gyud ka malisu eh. Mura ra. Pero ngano nahitabo man eh? Wa ko magkasabot. Simple. Simple as in simple. Ikaw ra ba yung usasukad milarga si Boboy? Unsaon nga nangita masadto sa iyang kalipay ang imong manghod? Unya, looy man kay ka nga ikaw rang usa. Boring masag kaayo ko magsige na lang kag monolog. Oh. At least sa akong pagtunga, doon na kay ka-interact. Dili na boring ang imong life. Di ba? Kaong kumayo. Basing nagutman lang ko kaganina. Basing miluag lagamay ang akong tornilyo ganina. Wala ba yung screwdriver para tornilyo sa utok? Wa ka gid believe nako. Nya! Hey. Oh. Naratol ba hinoon ka? Kinuha ko. Nayabag naman siguro ko. Ngano mayabag man ka? Nawa man ka mo kanta. Diyos ko Lord, help me. Naon sa man ka? Ako lang gigap gamay para di ka mo apilo kay iko ha. Naon sa ka? Niyaraman ko para tabangan ka. Nga di ka laayon, ha? Dili ba ya lalim nga wa kay ka istorya? Nga magsige ra kag hunahuna nganong ingon ana ang imong kinabuhi. Nganong ingon ana? Nganong ingon ini? Nganong ingon adto? Di ginalalim. Lord, naunsa naman ko. Nganong nakigistorya naman ko sa kong self. This is not normal. Dili na ni normal gyud, Lord. This is not normal naman gyud. Oh, normal man na nga magsulti-sulti ta sa atong kaugalingon. Example ha, kanang may gipangita ta. Misturya bita na, verbally. Di ba? Usay pa gani atong kasaba na atong kaugalingon. Di ba? Self. Oh, ano di, wala ako sa wayo na. Oh, parehas ganiya oh. Nabaw kong pangita sa akong charger. Ni anak mangyog ko. Asam gito akong charger? Uy, di na naman gito na ako gipatong. Nga nang wa man. Tiguwang na gyud ko eh. Nakalimot naman gyud ko eh. Nya, kalit lang nga nakainumdum ko. Ako dahil gisud sa akong bag. Oh, nikatawa rasag ko. Ni anak ko. Yay, tangaa gyud ako eh. Di ba? Oo. Oh, di ba? Inana, gud na. Normal naman gud na. Good. Oh, tulala lagi ka. Okay. Ni ko po dangi mo kuan. Konsensya. Ngano di ay? Iko man ko nga ko. Nganong gaingon nun diyan? Nganong gaingon anak man ka? Yan, nagkuyahon na dayon ka. Kaya binibog na yabag na ka. Ay. Wala no? Ay, nabagoan lang tingali ka, uy. Kinaanan magug ka nga. May kauban. May kaistorya-istorya. Nya karon kay wa naman dinis buboy. Mao nakalitan ka. Oh, nagpalabtik na sbiya sa kidayon. Unsa? Unsa? Diya? Wa mo ko'y gisulti mo. Sorry, Bia. Ayaw siki ang higayon. Diskarte dayon. Hilom god. Oh, wala lagi ko'y gisulti mo? Nausa man ka? Hala, ngano ko'y gipaningot lagi ka? Oh, ha? Concern kay siya nimo. Diskarte dayon. Ayaw usiki ang higayon. Sabaan ni boy! Mo ko nagsaba-saba imo. Ngano man ka? Wala ka na lang ko eh. Bia. Bisamukan man day ka na ako. Bia. Storya dag imo. Bia, kadot lang. Bia! Da. Banga sa kay kaoy. Oh. Higayon na ganun tato nimo.
Siya go'y niuna og hisgot nga ikaw rang usa. Wa si Buboy. Naanad ka nga may kauban. May kasulti-sulti. Wa gyud nimo saki. Mayo ba? Ayaw na kog samok-samok ka? O, di mo kong gisingkahan? Angang! Makalagot man ka. Nasuko ka na ako. Angang! Samukan man ka. Ako? Samukan? Ako nga imong kaugalingong konsensya, imong tawgon nga samukan? O sabi na, tawag na lang imong paghasol ako, be. Sige, magaghasol ako. Mura na kong nalisuan o pangisip, ini. Mora raman lagi. Dili man tinuod. Dili man kaangay masuko na ako kay concern raman ko nimo. Wa makoy daot ang toyo. Gusto raman ko nga makatabang. Pwes, huwag ka makatabang. Wa! Kinsa imong kontra imo? O, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!